entrance dire no? Wa ko'y kwarta. Wanya ra pud ko wa kaligo dire ba? Listing ko muhangin nyo dire be. Ngawa pa oy. Wa pa may manangaligo. Pabot-abot lang ko. Naitao nagbantay oh. Anyo ang kunin. Sir, may buntag. Oy, may buntag po. Sir, ikaw nagbantay dire? Ay, ako may nasa gate. Malamang, ako. Stricto nga po ni mo sir. Oy, nanta ko'y hangyo ni mo ba? Kung pwede lang. Ay, bisan nun saan hangyo ni mo, basta ay lang ng utang. Dili man ni utang sir. Gaara kini nga butang. Aw, gaan raman di kayo nangabutang, unsa man na? Wanya nakuha kaligong dagat sir ba? Pwede maka-hits, kapag lang kadali. Na, anak mo hindi pwede daw, kay igo ra po ko gipabantay yun diri. Mao nang, mo entrance yun ka. Na, wala gagawin pang entrance sir ba? Karon rabi tao sir? Sorry yun dong, di yun pwede. Igo ra po ko nagtuman sa unsay mga pamalaod diri. Mao nang, makauli na ka. Sir, oy, grabe. Uy, nagsakyanan. Buntag sir. Ayong buntag pod boss. Boss, unsa ni dakop ni? Masagad ramang kaoy nga gwardiya man na diri. Na, hala. Apa girang guard? Baling ko spikas. Pwede na may masunod, sir? Pila mo ka boxer, maghihap sa ko ha. Upat ra mo? Oo, patra may. Libuton lang nako kadali yung sakyanan sira basig naikwan ba, basig plat mo ba? Hala. Okay na sir. Sulod lang. Dapat, sir. Ay, salamat. Makaligo lagi ko ron. Ano lagi ning bataan ni dire? Ikaw ba? Ha?